Ebanghelyo karon mubo kaayo, unlike kagahapon nga kung readings of the day taas. Karon duha ra gyud ka bersikulo. Og diri nato nasayran nga ang mga maayong buhat sa atong Ginoo ug ang iyahang mga nindot nga mga pagtulunan, mga pulong, naka-earn yun siya o ingon tag mga admirers. At least, sa account karon, sa gisaysay karon sa Ebanghelyo ni San Lucas, doon ay isa ka babayi nga ni-admire niya. Akin sa good pod ang dili kanang mo-admire sa iyahang nindot nga mga pulong, sa iyang mga pagtulunan, ug labi na sa iyahang mga katingalahan nga mga buhat. Una pa ning maong bahin sa atong gibasa nga Ebanghelyo karon, si Jesus nagpahingilin og yawa. Ug siguro makaingon ta nga kining babayi nga midayig sa iyang inahan, si Birhen Maria, usa sa mga saksi niini. Ug tungod sa iyahang pagkasaksi sa katingalahan ug kahibulungan nga buhat sa atong Ginoo, nagunahuna siguro siya nga kining tawhana talagsaon, no? Pagkanindot sa mga pulong nga mogawa sa iyang mga baba nga muhupay sa iyang mga gibati, ingon siguro ingon ana, ug labi pang kining ingon tag comforting nga makita niya nga kining tawhana kaya niya nga mabuntog ang mga daotan nga mga espiritu. O mao na lang ang iyahang pagdayig. Although ang iyahang pagdayig is not directed to the person of Jesus himself, no? Wala man diretso gyud sa ato ang Ginoo nga miingon siya nga kuyawa gyud nimo oy, no? Wala. Ang iyahang pagdayig ning maong babayi didto siya sa babayi nga maoy nagsabak o nagpasuso sa atong Ginoo. Walay lain kundi ang inahan na si Birheng Maria. Pero ang tubag sa atong Ginoo, miingon hinuon siya, bulahan hinuon. Instead, blessed are those who hear the word of God and follow it. Matod pa sa uban, unfair man kayo si Jesus daw, mutreat sa iyahang mother, kay sa dihang nining tungura, nga gidayig sa babayi ang iyang kaugalingon nga inahan, murag iyahang sa kuan pa, giiway, no? Gideflect niya ang pagdayig sa maong babayi ngadto siyang inahan, iyahang giiway ngadto sunoon sa iyahang mga tinunan. Mao ba jud na ang but pasabot sa atong Ginoo? Dili siguro. Kay sa pagsulti ni Jesus nga bulahan hinuon kadtong mga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini, iya lamang gipasabot kini nga ang iyahang pagkatawo gikan sa maong inahan si Birheng Maria ug nga gipasuso siya niini, usa lamang kabahin sa iyahang kinabuhi, just one stage of his life, murag one-time event, no? One-time event. Okay? So gusto niya nga tan-awon nga dili lang ni ana ang kining ingontag ang pagkabulahan. It's not a one-time event. It must be something that is seen regularly. It must be manifested on a consistent, constant, or regular basis. No? Makita yun sa matag karon ug unya, dili lang kay sa usa ka bahin sa atong kinabuhi. So the consistency, no? The constancy, ug mauna ang gitagaan og ingon tagduso sa atong Ginoo sa iyang mga pulong karon nga niingon siya,
ang pagpamati sa pulong sa Dios ug ang pagtuman niini mas labi pang nakapabulahan sa tawo. Ay mao ni ang the longest period sa tawo, no? Sa bahin, sa kinabuhi sa tawo. Meaning, by the time you hear the word of God, until death, mauni ang pinatasan nga bahin sa tawo. Ug mauni ang mas labing importante sa tanan. Mao nang una nga punto. Ang ikaduha nga punto nga wala niya giiway ang pagdayeg sa babayi sa iyang inahan ngadto sa iyahang mga tinun-an. Hinuon iya pang gi-elevate, no? Iya pang gisaka, murag iya pang gidungagan ang pagdayeg sa iyahang inahan nga si Birhen Maria. Tungod kay sa tinuod lang kung kinsa man ang una nga namati og nituman sa pulong sa Ginoo, walay lain kundi ang pinakauna nga apostoles, the first of the apostles. And this is the Blessed Virgin Mary. Siya mismo, human nga madungog niya, ang pagpahibalo sa anghel kaniya, nga siya mamahimong inahan sa Dios, ug kaniya magsabak og iyahang idaduon sa kalibutan ang Dios, no? Siya gyud mismo ang ingon tag perfect nga sumusunod sa atong Ginoo. So it is not in any way nga iyahang giiway ang pagdayeg sa maong babayi ngadto sa mga apostoles, hinuon nga iyahang gidugangan, iyang gi-elevate, iyahang giisa ang iyang inahan nga mao'y modelo nga naminaw og mituman sa pulong sa atong Ginoo. Amen.